Nagpahinumdum ang nagunang magbalantay sa Archdiocese sa Usabi sa Archbishop Martina Sarmento Mawa Didi kabisan sa mga Kaparian nga Magpuyo nga Mapaubsanon diha sa ilang misyon. Dugang pasar sa bispo nga pag-alagan og dili ang alagaran ang misyon sa paghimos misyon sa mga Kaparian sa Archdiocese sa Usabi so malapasar sa bispo Archbishop Martina Sarmento Mawa Didi sa Santos Gabisa diha sa Metropolitan Cathedral sa Immaculada Concepcion sa Nagbayan sa Usabi di pala magdugay nga naghatag pagdayan nga may nugdanon nga mapuy-an sa mga Kaparian ang pagkamapaubsanon o dili ang pagkagarbuso. Nasama ni Ginoong Hesus biisa sa pagkamatod nga Diyos o pagkamatod nga tawapan. Miugas kini sa mga tiil sa iya mga apostoles nga may tamo kini panahon sa Huwebes Santo nga nagpasabot sa pagkamapabsanon o kung mabuhat kini sa matag kinabuhi ang pagkamapabsanon ilabi na sa mga Kaparian walay kalisod sa pagsabot sa ising katao nga andam nga maminaw sa uban. Dugang pa sa nagunang magbalantay nga makapaminaw kita sa uban o makasabot na sa gibati sa uban og mapaubsanon kita nga dili tanang tubag ang mahatag o dili makatag tubag sa tanan nga mga pangutana. Duga pa sa subispo nga dili usab nato matag iya ang labing hayag nga ideya apan andam kita nga mutabang diha sa usag-usa. A proud person has no place in the kingdom of God. This feeling is found in the holy institution like the church. There is competition for positions in the church. Someone told me that a priest is complaining. A senior clergy says, "Ako, senior clergy, pero nganong wala man ko gibutan sa katedral, dili manggod ko pinangga sa obispo." When we substitute the spirit of service with the ambition to rule and be recognized, and I am above others, then we are no longer humble. We become proud person. When we substitute the spirit of service with the ambition to rule and be recognized, we are no longer a humble person. We become proud person. Alang sa arsobispo nga ang labing bayong nga saglitanan sa pagkamapausanon mao magpabit sa uban nga wala magdahom o balikan o bayaran sa uban nga itong gipuhat alang kanila. On my part, I always encourage the clergy to unite and set aside mundane ambition. I always remind our clergy that our goal, our mission is to serve regardless of position. Our mission is to bring Jesus to places where nobody likes to go. And this is what Jesus did. He is the model par excellence on the virtue of humility. He, the Lord Jesus, is the servant among the servants. He became one of us to serve and not to be served. Ang atibig kabayan payag sa nagunang magbalantay sa Archdiocese sa Usamis Maustravan and Martin Sarmento Mawa Didi sa Metropolitan Cathedral sa Immaculada Concepcion sa Nagbayan sa Usamis. Alang sa DX din si Manager Kampana ng Radio Siman, 28 Manuel Rodkil Jr. na sa Nagbayan.